Ayo. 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 Uy, te. Naibag ka ko sa imong tanong ba? Balik dyan ni. Hala, mo ba? Tagpila ni te. 1,000? Sige ko ani na te, palitin na palig ug hata diri sa kotse. Kanang tagpila ni te. 200. Dili ba dag? 100 na raman te. Ha? Sige na 100. Diyan ka ni si Jata pila ni. 50. 25 na raman ni te. Kuha na po na. Nakuha ko alam good na. 25 na raman ni ha. Diyan ka ni. Tagpila man ni si Jata. 50. 25 na raman palitan na ng duha. Ha? Anja. Kani si Jata 300. Grabe na po ng 300. Uy, mura raman ni si Jata ko ana. Mura raman sa kahoy. 150 na raman ni. Apil man na siya kani. Ha? Sige na ha. Sige na gud tiyan siya nagsige kon ana. Pero to haragad ni daghan mo paliton. Tsaka ni si Jata 100 ra pa ni. 200 na grabe ni parang 200 ti. 100 na ni. Pagbago pa kanina lanting na. Ha? 100 na raman. Ngano lagi atos ko anti atos babaw lagi kay tagkuan ra man ganina 50 ra mga librid nila. Nara ra ko kay ila man ta. 50 na raman ni. Ha? Uy, ti! Tagpila ni mawabali siyang tanong. Kaya ka ni si Ja? Tag 50? 50 ra din ni si Ja. Diyan ka nang madag-dag ka. 200. Sige. Diyan ka nang mga kani-kani kasi sa te. 500. Napa ni sa uban? Ano pa? Mga balik 5 ang ani. Diyan ka ni si Ja te. Tagpila man ni 100 pod. Lalami ang mga bata-bata rin mga balik Ja te na. Kanang palito na nasang 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, kanang naraman tanan di ka na. Kanina raman tayo siguro to padung ari dia. Ha? Diyan pala yung bubuta kanina sa sakjanan to nakaparking. Ay, kanisa to ni kay nakabrato-brato. Haning baligja to sa amo. Patungan na. Tagpila ni si Jati. 100. Kani 100 ni? Uy, tipo di 75 na raman ti kay ngano. Doon ang mura man na tanawag dahon ni diyan mga daot-daot na anja. Kanang wa pa just ziligo. Tanang na abog-abog ka adyo. 50 na ramang gani din. Kita na wag ka ang nawi trapo. Ja, kani si Ja tagpila man ni. 300. Grabe man sa 300 ti. Uy, kanang nalahadya naman ni na. Ja, kahoy ra gadak ani tanom pa may ang paliton. Pwede 150 na raman ni si Ja. Makita raman ning kahoy sa amo ting. Nay dahang kahoy 150 na raman na si Jabi. Diyan ka ni Sidja? 100 foot? Katawanan stingkat. Tanaw ra magada ka. Napa dyan kay usok-usok. Kuha na raman ni Sidja. Mga 25 na raman ni Sidja tiwiki. Ha, dry ka adyo ko. 25 na raman ni. Sige na, palitan ni naka ni sila tulo. Uy, ting, lami na kadyo ibang mga tanong-tanong na. Papalita ko, bi. Tagpila man pa ni Sidja na. Gwapa ka adyo na. Uy! Nakainumdum di ay ko katungkuan bagwa pa butong anak ba ni Rosita. Sus kay ba ka? Diyos ko, naburus. Naburus ka nandiyan. Paji amahan. Buli ka ba? Igat mo itong madya to. Umanggo kay ba? Baka magtagbo to sila. Ngit-ngit at kung alikon. Sus, Diyos ko mo. Hindi nabuntis siya. Sus, kaluoy di kong Rosita. Naluoy di kong Rosita. Sus, di ba di ka magkanang na college. Sus, takot ka yung tuition niya dyan. Naburus ra. Sus, tagpila na ganing yung tanong. 50. Palito natin. Pinagaman sa imong tanong ti. Uy, bilis-bisan dyan ka adyo. Wala, uy. Naikag na dyan ka adyo ko sa imong tanong ti. Tanaw, basa ka adyo. Bilis-bisan ka adyo. Pinanggaa, uy. Sus. Tawan. Agako. Pirting. Agahan na dyan. Way ni bis-bis. It really hurts nang magmahal ng gano'n. Apoy. Kung tabuo siyang buhaton. Kung nagbalik-balik kami. Kung nag-scroll. Nauso na din ang mga tanong-tanong. Pwede. Yaw. Wala. Kanang mo post ni Linda. Yung mga gwapa man dyan mga tanong lagi. Uy, kebon. Laago ni na.
Laptop Linda. Ayo. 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 Uy, no. Nasa Linda, na. Ha? Naa? Wala. Lamay, iro, no. Anak, ari ra kuwat. Sa gawas, yung paliw, no. Huwag daw ni Linda, ha? Kayo, tatanaw sa pusin yung mga tanong, para kalami ka, adyo, guwapa. Ha? Ara kong gawat. Kamang guwapa, ani. Kalami ba namin itanong sa amor, pud. Ang inis, Linda ba? Ang padyo. Pwede, guwapa ka, adyo. Rapisilong na, malami ka, adyo. Uy, kagwapa sa kay pangan, ani. Uy! Ay, Linda! Uy! Kaseksi naman ni mo ka, adyo. Siksito ni mo ba? Chikay ko, ariyan si siksi. Tuloy ko kung saan ba pa siksi. Ay, nabakay na pag mga gwapa. Pwede mo mga tanong na, liwat ni mo. Uy! Maikag mo ka ni mo. Nanahada, malinada. Maglami din ni color na. Kana, aliwat tataan ni be. Uso din mga tanong-tanong. Uy, amo, ligis bahay mo nang... bantay ko ba nga nanaha na basta mahatagan ko ni liwat ibang pating naman din ni mo ay naram ni isa ka kuan ni doa naram ko daghan na saha makaliwat na ay nabakay mas away ko sa amo ha uy Linda salamat sa kaadyoan ni daghan naman ni gata ko na na ko ako jidak ko aridi ha uy salamat sa kaadyo ko gamahay nga nila ako dis injo jak uli na ko ha kay hapon na kaadyo ha salamat sa kaadyo. Ito na siin. Huwag api, namalit ang tanam. Ay, kapait. Uy! Uy! Ma'am! Dali, ma'am! Gwapa ang mga tanam, ma'am. Gwapa. Ma'am! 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 Ay! Labay-labay, ragad ko ani. Wadi mamalit ang tanam. Mga gwapa man ng taliwat na ako. Ano yung problema ani ang tanam? Uy! Uso manirog ka nang nay. Isuri-suroy na. Suri ka nila mga tanam. Sige, suruin na naman nila kaya para mahalin na ni. Buwak, ma'am! Buwak, ma'am! Palita mo, buwak! Buwak! Buwak!